Maayong adlaw, wala giuyunan sa lokal nga kagamhanan sa Quezon, Bukidnon. Ang himo sa ubang mga pribadong individual kinsa nagbuhat sumala pa ug kaugalingon nilang dalan nga mamahimong maagian sa mga light vehicles. Kining subay sa nahitabong landslide sa Bukidnon, Davao kun Buda Road sa Barangay Palakapaw, Quezon, Bukidnon natong Oktubre 18 ning tuiga. Alayon niini nagpagulaw og opisyal nga pamahayag ang lokal nga kagamhanan sa Quezon natong Nobyembre 5 ning tuiga. Din ilang gibarugan nga ang Davao or ang Bukidnon Davao Road usa ka national road sulod sa jurisdiction sa Department of Public Works and Highways kun DPWH. Pasabot nga ang DPWH lang ang adunay katungod nga magtrabaho sa mong dalan. Hinungdan nga ginadili ang paghimo og agianan sa highway nga mo'y ginahimo sumala pa karon sa ubang mga pribadong residente sa lugar. Aron nga maundang na kini subli sab silang nanawagan sa national government nga aksyonan na sa hinanaling panahon ang pag-repair sa nagubang dalan sa lugar tungod sa landslide. Ni surrender ang tulo ka mga communist terrorist group kon CTG members sa 1003rd Maneuver Company Regional Mobile Force Battalion 10 Headquarters sa Sitio Colon, Barangay Halapitan, San Fernando, Bukidnon nitong Nobyembre 3 ning tuiga. Gila ang mga surrenderi nga sila alias Sano, 34 anyos, alias Leta, 32 anyos, nga usa ka miyembro sa Guerrilla Front Malayag, ug alias Jingjing, 25 anyos, nga usa ka medic sa Sub-Regional Centro de Gravidad, ubos sa Sub-Regional Committee 2 sa North Central Mindanao Regional Committee. Ato sa mong pag-surrender, ilasab gi-turn over ang duha ka homemade .38 caliber revolver pistol, usa ka homemade shotgun, ug tulo ka 12 gauge shotgun shells. Ug mo kadto ang mga nagunang balita dinhi sa PTV Davao. Ako si Jay Laga para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.